Gikan siya sa ilang Christmas party ni Aris sa labahan. Paano yun? At alin na lang, tawa ko na yun. Okay. Pag mo biyahe ka, okay. Para Matulog ko. magamit mo na nimo, bisag di ka mo biyahe. Matulog. Kanang sa gabi pwede ka sulawan. Uy, there's a cat. Hello, kitty, kitty. Do not transfer your kittens. Gamata-mata na. Taparan din niya kay na si kuya. Si kuya. Ang sa pa man imong gift? May sabon, no? Oy, paligoon ka nila. Kisa may imong monito. Monita. Kisa may imong monita. Dili lahi. Kinsa man? Ako kay 10 man din. At kinsa ng number 10 din. Gatag ko na akong number na kakuha ko nila na yun. Pailog may kwarto na. Gipos lang. Kisa may Tagan ko ni Ma'am Polo. Nga naman. Tagan ko ni Ma'am Polo. Regalo. Nangatag si Ma'am og polo shirt. Ni thank you pug ka. Uy, nangatag si Ma'am og polo. Lagay po doon. Extra polo. Nagpailog ko man. Oo. Onya. Kisa may nakakuha sa imong gift. Kisa nakakuha sa imong gift. Gamos man ka. Mia. Girl di ay. Pwede ba itong imuha? Sa tagisurot ni tatay ato man. Nalimot man ko. Mga ayos Jill money ko no. Jill, you want some money? Ay, hinaya. Ipos na. Magamit ni mo. Butang ni mo sa imong bed. Magamit ni mo itong imong toblerone. Kini mo ibutang sa imuhang ice. At nice ba ya siya oh. Silk. Tagaan siya pulo ni Ma'am Atay. Reserve kay dako pa man. Pulo. Naging siya. Ihlukan siya. Binutan dong. Ha, yan ang CPU. Ha. Ay, kanang Jill. Kakit ni Jill. Oh, kakit ni Jill. Ako siya gibutang dito sa taas. Butangan lagi tani na sila og latay-latay ba dira sa kilid ba para diha sila magtong-tong-tong mo nagkaning iring. Diyan na sila. Friendly ba sa cat na space na ilauting-lauting. Na, apira kasi yung Christmas party. Ninang ko. Naka-video ka. Abga. Dagan kayo. Pildi ako style. Tala kayo. Souvenir ba sa inyo? Malingaw mo, watch ato mo. Nagko mo. Hala! Anad na gud kaya. Magsigig inom og soft drinks ha. Gihurot din niya yung kuwan. Yung sito. Gurot din niya. Kaya mo kwento. Ito ka, Tita Samsta.